Nagpintal na guys. Sugda nagpintal na rin. Si Papa Gabriel nag-skim coat na si Ja. Haris gawas. Morning, guys. Good morning guys. Asang ihatod si Kim Kim sa ilang eskwelahan. Si Kimi Kimi. Asang ihatod si Kim Kim karajut guys. Manag-PE. PE karon kay Merkulis man ron guys. Maong mag-PE sila. So asang ihatod si Inday karajut. Si school ni Kimi. Habidaya. Asang ihatod karajut guys. Mas Kim Kim. Kuha na sa aming kuranan. Lagi, upo. Upo mo dahil siyan. Yan namin sa eskulahan. Si Batsa ko karijat guys sa eskulahan. Kaming Jamila. Kung nag-examan sila sa Kim Kim. Sa padawang may dari guys. Katong na nasunog hapon nga bay. Ati Doris. Te! Ayo! Dani giti up ya. Hidang kamali-kamali gahapon gi voluntaryuhan og panday. Salamat kadto sa mga nagi-voluntaryo danin taon upuan na nilang nahigdaan. Hi Mama Day. Lakaw Mama? To abot na bay gahapon na to guys na daw. Day ah. Na mga kuan. Salamat na yung taon ng mga hatdan ng taon sila mga nuog. Maghatdan og gamay bugas. Diyo na laman ng taon. Igo utarang pa dani no. Igo mong duha sa mama no. Ang lamang inita dani og kuan kay purusin agat atop sin agbungbung purusin. Nagilaman basta importante na sila higdaan. Gaday gahapon wa jud mo na kuha jud mo na bunlot nga manuog dadto. Sa man to na dihay ning buto. Ha? Isa man day kagahapon. Sa paguli ni budhi na ning buto. Wah, nasulog mong ba? Awal eskwela day ka? Pag-uli lang ko. Nasulog na, hindi ako makasulog kay gabi mo. Tago? Basi dahil makasaksak. Manunoon sa abor, ang tinanong ko mama kay pag duwag ni mama, itong mga bagay, itong butang tubig, itong pikpikan. Basi dito tutulawin. Abing istorya ka abin na magdiha kadanha gas zoon sa charge by nga na. Gikan sa eskwela. Mo ko ni uli mo ko jud tingala mo kung singgit day yung bay nasunog sa mo ang gi. Ato di na mabalin. Di na makuan tabang. Kay putong po mong bay wa pa yung mga simento ba dali ra makuan. Oh, mga ano man light materials raman siya guys. Na mo ni kurma ginuo ko. Tanawa ag lubi gud dihas tungod nga na. Tanawa naluto. Naluto ag lubi tanawa. Parang jud suga gahapon kuan oy kadyo di matabang jud basta kadyo nay mo kuan ja ag ilang bay kay puro ba ja kahoy. Kasi ja guys sus ginuwa jud hatigom na oy abo naman ni. Doy kadyo. Sus tabangan na pa nagsipag puot-puot. Wa jud sila nasalbar nga gamit. Gahapon nawa abot ko dari ag kadyo. Pati ag diri injong kamalig-kamalig na apil day no. Naa. Susino ko. Pati mga agin jong kurinti nawa na. Putol. Allah, ginuo ko. Arang paita dyan yung masunugan guys. Uy, kay wajud. Daw jud ta nag sus tabangan. Pero diha siguro putoy tao na nighapon basin og makuan ra to. Dito malagi sa eskwelahan. Kasugaman gud ag kuano. Oh, kay ladyo-ladyo ba dyan taon po dagkuhan dari sa bumbiro. Jag tubig dari sa ama, way agas. Ginuo ko mo nang mag-amping ka dyan. Kaya grabe ka dyan inita ron. Madyo naman, day kaldirin, day nabilin. Day. Hala, ginuo ko. Mga sanina nila, nangawa na, nangaugdaw, mama ni. Hala, tabangan. Noy nabilin, masig gamay. Ginuo, o day kuan, kaning mga haligi, nangauling na lagi. Ibalik dia ato na lamay ibalik sa ning uling day. Madyo na lamay ate palit og suha. Bitaw. Himo na aglubi nga di man na taon mga ladya oy dabong-dabong na guys nga itom na. Wa na. Himo naman ang taon ng sunog nga putot. Na sunog nga putot na taon. Dito man Miss Jim gahapon dyan nakakita ko sa asuba. Abi na ho katong pareharap pa sa una nga nasunog dahil sa ubos. Katong na sa kasagbutan ginuo ko arang paitan ni masunugan ga duwa ga jud tay. Sus grabe ga jud. Wa man jud natigong masigamay na pupuk man jud. To mo to ilang bag-ong gi kuan na ron guys ito makahigda sila.
Aji. Katong nasuot ra pud nimo. Kami si Mama Pud. Mao lagi ag sanina ni Tidoris gahapon og kon maro jud toy nabilin guys ilang mga gipang suot. Agi yung mga panty. Guys, kinsa toy na mga bagong panty diha be? Manghatag mo be. Toy ka na hurot na mga bagong panty. Magsuot ni Tigingging. Bitaw. Tani ka manguan guys, manguling pa ko unsa sa mga sanina nga katong mga gagmay bitaw. Manguling pa ko sanina guys, murag masigo siguro tong Jessica tong mga sanina adto na hang gagmay kay slim ba pud ko sa unang panahon. Bitaw. Ako antong Jessica na. Sus Ginoo ko arang painita. Wa na lagi dubdub na lagi. Pag bantay mo kay aglubi mangatagak ra ba nang lubi diha. So mao gani kay na sila mahigdaan na radto. To Kaluyan lagi sa Ginoo makatukoda lagi nig balik. Katala magtabang nga gampo nga tukuran sila balik ug bay. May mga malumong kasing-kasing nga motabang ba. Nakay Gcash day? Nakay Gcash? Namintag napay Gcash sila. Wa guro bumbero kuan guro maakit guro. Oo. Abi ko Kung wa kahapon may nasunog. Ug wa pa bumbiro gahapon jud guys. Grabe jeng dako problema kay dari mukatay man agkadyo. Dagdana daghan ba jag bay diha. Ako kay nag-apas ko sa ang apo. Ginoo ko. Dakbit ko kuha ko kanang kwa kay ang ipatay po dato kay ang jag mo. Oh, mukanap ngadto. Dong kay nangaladya na badya. Taloy agahang papuspus. Nga naman. Nga naman, nga gibawi man. Nga gibawi man. Yan sa mga pwede dyan. Wa man si pamas. Kaya nga siguro si Jay mo puspusan. Siya yan. Chloe. Kaya nga siguro si Jay mong bunawan. Nga na ba. Shout out, Ate Darlita. Tanawag mo igsuon. Nag-inaksyon-aksyon na. Kaya puspusan ko nun ni Jagkaju. Sige, ambi na ambi. Paita lagi. Wa mangguik. Makita na po lima lang dala. Sagdi lang. Shout out, Ate Darlita. Tao guys, ipaagi na mo sa katawa ni ingani kay ugi mo jung dibdiban ni ingani mga panghitabo ikaw ra di kansi. Mga jud tujuan ni ingani laging panghitabo Saan ka jud tungod sa kainit sa panahon. Tanday dana dong. Ulingan na laman natin ng mga kahoy sa ating ibaligja. Madyo na palit ginamos no. Bitaw guys. Mga uling naman ko nang abilin to Sus, agin sa mga kaliro. Wala tanan mga planggana. Nahilis pag apil. Hala, Mo na planggana na bilin. mahilis tay apil lang. Oh, gahapon na nakita ang gisirit-siritan sa taga bumbiro planggana. Kaya guys, mo na naman taon rin naluwas, tiya. Mo na naman taon naluwas. Murag dako man ni plangganahan sa ning gamay. Ni pipi. Madyo ka na ilang mga galon kay dari gipamutang guys kay giatang man lagi ni das ngagi kay nay mo deliver og kanang naay tubig. Taga Mo po na bilin po. Kuan man bibin delivery. Mo ran pinabilin. Meron iliki sila. Oh. Asa lagi mga bilin na to grabe mga ugdawa ka adjog ilang kuan bay. Ugdaw jud nga ugdaw Ginoo tanaw wala man Ang pamas palibot. kasada ang inita bisag na magtambay ang inita. Ugdaw ka adjog tanaw wala nga matay gud dagilang kay mito patay. Aglubi patay. Ni ka Oh, guys, silingan apit. Oo, uy. Ug nainga na paghangin apit ila santa. Sus Ginoo ko. Nga na Saan maghang. lang. Madyo ni taon guys kay Nadali ang bumbero kuha pa. nay Paghuman ko sa tinabangay taong mga silingan gapon guys arong butangan ni bengbeng. Way portahan ni day. naa Ngay ni butangan portahan day arong malak. pero way la. Mao lagi. Bitanganan pa. Unsa man day sinugdanan dato day nagdungag mo gagibog mo og tubig. Oh, si mama bawal magpujo kung nasunugan ako magbahay. Luya pod. Ingan sila guys, daghan ko na nag-ingan gahapon nga ugikan ko na nasunugan, bawal ko na mutapon og laing bay. Nga sa may communication na guys. Kay ko ko'y kalibutan. Kung para na og kita jud gusto jud ta nga makatabang, bahala og gikan na sunugan. At agad din taong tabangan guys no kay mga waiting seat pa mga tu, di ba? Uy, Uy, kalsada ra kay bawal man jud nga pwede. At sila pa sa mo lagi pa na nakakuan guys sa kuan kay naay mga patutuo. So mga karaan manggunang patutuo. Superstitious belief. Bitaw. basta kay may ating nadung. Ang importante guys, nga na sila mahigdaan diya. Na mga sunod ko anda ni matukura na rin bay. Kaluyas Ginoo. Tang tabangan og ampo guys nga maka-recover na sila. Yes no. Yung natay mga ginagmay nga ika tabang at ang itabang. One taon ka eskwela. Day. Ing na taon og naay mo nga magtabako ato ilabog dari kay naginong silab na sa puning kugon. Delikado. Nga na Oh, ba? lagi sa makalimot, mabuno. Uy, Ginoo ko tabangan. Tao na lang.
Bis mo na laman ng tao yung nabili ni Oras imo Kuan. kinlo kay naangat si tinatawag. busy man ka adyo. Maninda po. Haman mo mamaron day. Tapos kandihay nag-asikaso matingalit ko sa mga papeles. Madon tang madenggan sa mga congresswoman guys, sa kuanan sila kanang kuan ba, tukuran ubay kay nagpakuan man og pabahay aga mga congresswoman dari 3rd district. Shout out sa mga congresswoman Alexi Bisas Totor. Anta makuanan ma'am, tabangan sila nga makabarog og balik sa ilang Pinoyanan. Okay, sa tanan nilang tabangag ampo nga maka-recover og balik, makabarog og kanang naay Pinoyanan. Nga parehas ilang kuan sa una. Luy kadyo kasi tiduris mangod kasi jahang mama. Kuanto kanang na mild stroke. Nga mo palagi hinuon na hitabo hinuon nga imbis kuan paligsunon paglawas nasunog pa hinuon nag ilang Pinoyanan. Ginoo ko. Pero dilagi ta pasagdas Ginoo nga na magazin mga pagsuway mga bot sa tang kinabuhi. Pero kanang tanan masilbad ra gajud ni. So gajud mo ka wag paglaom. Dai no. Ito. Dara guys na may gihatid nila. Madyo naman to. Dengagag pila ka dengagan. Diyan ako manguling sang mga nuog. Kaya naman ko dato yung mga nuog pang masigo ni dya. Diyan isang mama murag gamayon mapastiduris no. Mga sigo siguro ko. Kay sexy pa mong kus una. Bitaw guys. Dem ato na mi dayhan. Ote, salamat eh. Ay sa mi yan ay ilang bagong kuan guys. Taghuat. Salamat sa mga nagpanday gahapon. Kanang taon sila yung nahiga. Munig na kuan dahin, munig natigong na sin. Oh, munig ag nga kuan napaday sin guys nga bilin pero ilhan jud kadyo nga kuasunog na salin sa sunog. Tag 100 ang kilo. O giapod tayo lukos. Lukos lumayagan. Sa gusto mo hatod silang mga hinabang guys, nara ni dari sa sitio Karangi, poblasyon Alicia Bohol, pangutana lang, deura dari basketbolan guys ya. Basketbolan dari Karangi, deura ka adyo. Malik namin sa eskwelahan kay basin din sa pag nagiswagit nagamang mga kabataan dadto, ni dalikjat rami dari ngari. Deura man dari sa eskwelahan, unahan ra ka adyo pila ra kalakang. Des basketbolan. Nara gila ha. Kuya watong kajuhag hapon ug ning kalat kay sus inuulhan harap sa bay deres likod. Salamat din taon pud sa taga fire deres Alicia. Daliin taon pud naka ngari kaso lagi dali ra manggod sa ning ning ulbo ag kadyo silang bay kay puro ra lagi mga kahoy mga light materials ba. Sabi inita uy. Bukad kadug init ron. Eskwelahan guys. So pa nag-exam ag mga chikiting. So silang room to. Sira magilang room karon di manggawas ang mga bata. Luoy kaadto ang katong mga luoy kaadto ang katong nasunugan gihapon Ginoo ko. Ug daw lang bayo wa jay na salbar nga gamit pati agi lahang mga importanteng mga papel wa nangasunog apil Ginoo ko. Dun taon ug guys matukuran sila balik ug bahay. Halaga na agong kuan. Kamalig-kamalig. Importante ka ng safety sila mga tuog. Sinuo ko, labi ka sa pagsuway sa kinabuhi. Naman kasi mga pagsuway nga mga bot sa tang kinabuhi nga liganan tas Ginoo. Mo nang ampo gajud, sali gajud tanidja, gajud tambuhi. Kaya nga na gajud na naadjud tay mga pagsuway nga maagiya sa tang kinabuhi mintras buhi patada ng kalibutan na. Yes no. So, kana tabang gajud kog ampo nga maka-recover sila nga tiduris, maka-tukod na sila og gamay nga Pinoyanan. Pero di na sila dito kuno guys kay istorya mato pas istorya radto nila pana kuno malas na tong area ha tukuran og bayig utro. So murag ato na siguro sila tus unahan. Tus unahan naman pud sila kanang jota adto. So may tukuran siguro nila datong bay puhon. Kalayas Ginoo. Tabangan na ta sila ampo guys nga makabangon sila utro. Mana ka Kim? Yan ang Kim guys. Ha? Manang exam? Wow. Very good. Asa? Ato sekolah, mama. Patong kong ma'am? Tana. Ha? Pablik bako. Sa exam? Okay. Dugay para ba mo balik? Inig ka 21 pa puhon. Agi mo Sayo pa man mi. dance food mo? Uy, mga dancerer na dahil sila ron. Kay sakit na po. Ito na po puhon. A few moments later. Kaya sa kaos binaris tubod.
Dami upat ka container ya. Hawid, hawid. Kuniti. Kuniti at kabo. Silong sa papagabrilag motor karita. Okay. Naday. Dala kabo lang. Kausapin guys. Okay. Muna mi sabaw. Muna mi sabaw sa mundi ng ag. Na lang. Okay, thank you Lord. Madyo naman tawag na idahan tubig. Manakog kabo. Manakog kabo guys to. Pat ka container to nagihatid ng papagabrilag duha ka container. Balik-balik ra itagsa-tagsa nas ijahang prunsit gi butang. May musabak, eskwela mas kuya kinkin. Si Kim mo tay sabak, di man kadaeg. Di ka kadaeg day. Di kadaeg si Kim guys. Dara baneng ba na mo. Perfect kasi mong exam ba? Gunit na. Wait tao. So dara maghuwat ipapagabril guys. Napadung na sa balik. Dunan. Anja og karing last na nga container. Ako ray sabak dari. Muli nami. Last nang hakoton sa container guys. Sakay namin papagabril. Maso dari guys. Tambasan kay na arang kadyo ka. Landung kadyo sa nga tanan kay dako kadyo puno ang mangga guys. Dari tengod na. Nadyo pa dali pa to nagbay ma. Tiyaw. Ano ko namin magbayang Kim. Ama na sa tabunan guys. Agatabay. Nagumana mo ugamit. Kaya rong din taon masidlan og mananap. Kaya simbakog na baking mo ikid. Masyat dadto na ginuo ko. Narabad sa dari tanan nagkuhan guys. Na imnanon. Dari amang pang sabaw sa amang dineng agog. Amang manlutong sedaan. Dari magkuha dari tanan. So mo nang amaga nga ampingan. Wag di mag among-among dani kay na ginuo ko. Gabaan kasi mag among-among dani guys. Kay bang daghan dani mo gamit. Danes papa daghan takob. Nag-skim coat mas papagabril ang kausa ni undang sa. Kausa mi guys kay wala may masabaw sa mga ag. Amping. Ingat pa der. Guys akin ya. Ding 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 ding. Na may bata malipay guys mga tagbong na nagaganan. Tira ka ha. Hatod sa ako nila papa-water ha. Kaan si Zagritchi guys ya. Muna ijang baon ganas iskulahan. Ijang gisalin. Ijang kanon res bahay. Nakakajot. Hatod sa ako na rin guys. May gatas. Ikaw. Ano nami? Hatod sa ako nila og water. Lutangan og ice. Kaya ruma. Tabawan ag kauhaw sa kainit sa panahon. So. Nagpintal na guys. Sugda nagpintal na rin eh. Si Papagabril nag-skim coat na si Ja. Aris gawas. Dari gawas yung tubig. Arisod. Dari. Ana. Nice na There's likod kumanas pag Gabriel kinabuntag nag-skim coat na sa dari guys. Kinabuntag dahil siya nag-skim coat ugo na. Okay. Yeah. Siya nag-skim coat ganina. Nagdaris arko ba dari primer pa nagipahida na. Hindi sa mga primeran kayo i-direct ni mong pintal kay kas kazog pintal. Masuhup man. Primer pa na siya guys pero nindot na nindot na yung primeran. Yan na guys mananabot ang indirect primer. So pa day inamil na nagibutang. Oh.
So ipangunang papagabril ag nas ibabaw kay arong sa na rin nas ubos. Manguskos ko dani ugma. Ako may tigkuskos ang rin mahuman. Humagas ako manguskos danis mga kuan kani. Kaya arong dali ira. Kuspro. Ha? Ano man? Kadto? Unsa na hadlok ko kani kahoy. Hadlok ron maghaling-haling rong panahon na kay naay mga nasunog tungod sa kainit sa panahon. Amping jud og magkuan guys haling. Nindot na guys. Na natin nice na kaadyo. Salamat kaadyo ninjong tananti. Yan na. Ugma sana may apply dan eh. Inamil na. Mahuma na siguro ni ugma. Halip pa mga Bernice. Narang mga kahoy guys ya. Magipala Diyos bay ang mga kahoy kasi bako unjag. Bako ko kakuan. Dara na magipamutang nga mga kahoy guys. Wala may padaul tos kilid sa bahay kasi bako unjag kuno kadyo. Ko pala do in taon. So. Mas papagabril guys og skim coat ug malapod. Guna ni jag ibabaw kay madunang dara nas ubos sa juna laman dari magkuan. Ug ma ako maglimpyo dani, magkuskus dani sa mga kaning naay ni ba. Gerut-gerut kay arong dali ra kazo inig apply ni just skim coat. Da ug mag-apply na pud sa inamil. Thank you kajo Lord. Labi na ninjote, daghan kadtong salamat ninjote.